top 5 na mga reaction pag muingon ang barkada. Bay, bulag na mi bay. Hello people, welcome to Bitok Bitok University. Na ako'y nakita nga video nga nag-ingon mga 5 ka reaction sa mga babae kung ilang barkada nga babae niingon nga nagbulag na sila. Now, muna ako nga version, lalaki nga version, unsay top 5 na mga reaction sa mga lalaki nga barkada pag mayon ang ilang amigo nga, pre, bay, bulag na may bay. Number 1, gitawag na to ni sila nga si Mr. May na lang pod. Bulag na mo, pre. Kabalo ka, pre, ay lagkalain, pre, ha? Ay lagkalain, ha? May na lang pod, pre, nga nagbulag mo, pre. Sa tinod na nilang, pre, sa prangka nga pag-istorya. Di mo bagay ito, pre? Kwapo kay kabay, katong nga bay. Oh, maldita. Tapos, ay lagkalay na, di pa gini anak kagwapa. Bakang, hugog tuhod. Kagirun, dilihamis ang panit. Laspag, tapos yang buhok, pre, way nada. Ay na lang yun nga bulag mo, pre. May ginakaunaw na ka, pre. Sa doon, anay lang, dapat sa una ka nagunaw na, pre. Wato yung klaro nga bay, pre. Sa anay, di mo bagay. May na lang yun nagbulag mo. Yan yun. Number 2, ha! Si Mr. Surprise. Ha? Pag sure ba? Nagbulag na mo? Hagas. Sweet pa galing mo sa inyong mga post. Di ba? Bago lang mo naguban. Di ba? Sweet pa yung nagsilpi-silpi. Lah, grabe. Pre, wag ko na-expect pre ng bulag mo, pre. Nabi kayo mo, pre. Bigyan na mo ka mo nag-get forever na. Grabe ba? Wag ko mag-down, pre, ng magbulag mo. Sus. Grabe, bay. Nasyak sa daan nga balita, bay. Mau ba? Dadugay ra? Mau ba? Grabe ba? Grabe ka. Grabe na surprise. Grabe. Number 3. Ha! Si Mr. Guwapo Tabrad. So naman nagbulag mo. Ay, kung nasakitan ka. Ay, sama ka, pre. Pre, ano magul mo? Pre, Guwapo Tabrad. Guwapo ta. Ano nga naman ka, babae? Ilaka, problema. Di ko nagbulag mo na. That's her lost, Brad. Itong barkada, Brad. Mga gwapo, beta, Brad. O di ko din na siya. Napabeto si Sheila, si Hana, si Honey. O katong mga chicks. O, mga 5 masyuto naglakag si Amor. Kataranta itong bayan, no? So, gwapo ta, Brad. Kabala ka, Brad. Tawagan ako itong isa. Yun na nga magkita akong gabi. Gwapo ta. Gwapo. Kita ka ng angle, Brad. Gwapo yan, ha? Aperte, Brad. Gwapo na. Gwapo. Number 4, si Mr. Ikaw Mampod. Mau ba? Nagbulag mo? Mau na. Brad, anay lang, Brad. Amigo magita, Brad. Pero anay lang ba? Ikaw Mampod, good, Brad. Ikaw Mampod. Abusado kay ka. Pero hindi ka walay time. Diba? Pasagdan ni mo siya. Ginatik ni mo siya for granted ba? Mo na nakadawat sa imo, Brad. Actually, sa na lang, Brad, bisag kitang amigo, Brad. Pero sa diyan sige mo kuban, Brad. Di ba na ako kakita, Brad? Ikaw Mampod, good. Pasagdan ni mo. Sa galing ko maglaglag ta, di kay halos ka mag-text, ka magtawag ba? Ikaw man, ito na lang, Brad. Ikaw mo isala, Brad. Imo nang sayop, Brad. Mo na, nang sinitabo sa imo karon. O, di kay bulagan ka, takaroon magmay-may ka. O na, ikaw man po, Brad. Ikaw. You. Ikaw, you. Ikaw, Brad. Ikaw. Number 5. Si Mr. Silahis. Pag sure ba? Nagbulag na mo? Bago lang? Ana magin na siguro ba? Ana gin ang mga relationship. Gini ana away-away. And maybe kato nga girl dili pala sa imo ha. Kabalo ka tanan mga panghitabo sa kinabuhi sa tao. Na ginay reasons, di ba? Or maybe dili lang giday babae ang para sa imo. Why not mag-try ka, guys? Maka-understand pa. Ang guy-to-guy relationship accepted naman karon. Kung wala pa ka na-try, I tell you, sugod rin lood, ana. Primero na may murag awkward. Ba't kadugayan? Maganahan ka. Try na. Manid magug ka. You're so manid. There you go ang atong top 5 para sa ako ng mga reaksyon sa barkada
nga lalaki ni ha, basta moingon nga bulag na sila silang uyab. Kamo ba, napa mo'y ma-suggest diya? Unsa pa yung ubang pang-reaction diya? Comment below. Don't forget to subscribe! Bitok University sa Facebook. Gamay na lang para may mong 100,000 likes. Please, i-achieve na to na. Wow. 1, 2, 3, bye!